Kung nagkinabuhi ka nga kalibutanon, kung nagkinabuhi ka nini nga kalibutan nga wala nakapahimuot sa Dios, nagkinabuhi ka nga tawhanon, nagpadayon ka sa mga buhat nga dili maayo, nagpadayon ka sa mga sinultian nga dili maayo, kung nagpadayon ka sa imong mga binuhatan o mga sinultihan nga dili maayo, nga wala nakapahimuot diya sa Dios, wala kanimo ang Dios. Ikaduhang Juan 1, versikulo 9. Ang tao nga wala magpabilin ug wala magtuman sa pagtulunan ni Kristo, wala kaniya ang Dios. Apan ang amahan ug ang anak anaa kaniya nga nagsunod sa pagtulunan ni Kristo. Igsuon, kung nagkinabuhi ka karon nga walay Dios sa imong kinabuhi o walay Kristo sa imong kinabuhi, o kung nagkinabuhi ka nga nakaila sa Dios, apan wala mo reflect sa imong kaugalingon nga adunay Dios sa imong kinabuhi, nga adunay Kristo sa imong kinabuhi, kung muingon ka nga nakaila ka sa Dios, nagtuman ka sa kabubuton sa Dios, apan nagpadayon ka sa imong nahuna nga dili maayo, nagpadayon ka sa imong sinultian nga dili maayo, nagpadayon ka sa imong binuhatan nga dili maayo, wala nimo gidawat si Kristo nga matinud-anon gayud sa imong kinabuhi. Tungod kay ang tinuod nga pagdawat ni Kristo, magkinabuhi ka sa mga pagtulunan ni Kristo. Ug kana nga mga pagtulunan ni Kristo, mao kana ang magtudlo kanato nga mahimo kita nga matarong dinhi sa kalibutan. Apan kung ang atong kinabuhi wala makita diha nga adunay Kristo, nga nagkinabuhi kita nga matarong, ang atong mga sinultian ug ang atong binuhatan dili tinuod igsuon nga imong gidawat nga matinud-anon si Kristo sa imong kinabuhi. Tungod kay matawag man ka ni ana igsuon nga tigpakarong ingnon. Ni claim nga adunay Dios, ni claim nga nakaila sa Dios, apan wala nakita o walay resulta nga maayo diha sa iyong kagalingon. Maong igsuon kung tinuod ka nga adunay Kristo sa imong kinabuhi, kung tinuod ka nga adunay Dios sa imong kinabuhi, makita gayud ka na sa imong binuhatan o sa imong sinultian ug magpadayon ka sa pagbuhat sa pagtulunan ni Kristo, sa mga butang nga makapahimuot ni Kristo. Kitang tanan nasayod na kung unsa ang mga pagtulunan ni Kristo. Ang pagbuhat og maayo, ang mapaubsanon, ang maayo nga sinultian, ug makita gayud kini sa iyang mga binuhatan ug sinultian nga adunay Dios ug adunay Kristo. Mo reflect kani sa iyang kaugalingon ug dili niya ikaulaw ang mga butang nga iya sa Dios, tungod kay ang Dios naghari man sa iyang kaugalingon. Tungod kay ang Dios mao naman ang tag-iya sa iyang kaugalingon. Matinud-anon man niya nga gidawat ang Dios sa iyang kaugalingon. Apan kun dili kini nimo matinud-anon nga gidawat si Kristo sa imong kinabuhi, dili kagayod mahadlok nga musulti og dili maayo, ug dili kagayod mahadlok nga mubuhat og dili maayo ngadto sa imong isig katawo. Timan ni igsuon nga kung musulti og mubuhat ka og dili maayo ngadto sa imong isig katawo, wala ka makatuman sa pagtulunan ni Kristo. Amen. God bless sa tanan.